Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Mga igsoon, karong adlaw atong gisaulog ang memorial ni San Gregorio, Papa ug Doktor sa simbahan. Ug sulod din ni Santos nga misa ato kining ihalad sa atong tasatagsa ka mga katuyuan. Labi na gyud pagpasalamat sa mga grasya nga gikan o gihatag sa Ginoo ngari kanato ug sa mga grasya pa nga ato ang gikinahanglan. Ato sab kining ihalad alang sa tanang kalag sa purgatorio sa mga kaigsuonan nato nga mga nagmasakiton ug sa tanang mga tawo nga nagpaampo kanato og gisaaran sa atong mga pagampo. Mga igsoon, maghinulusol kita sa atong mga sala aron maandam kita sa pagsaulog sa santos nga misa. Kaluy kami, Ginoo, kay nakasala kami mo, ipakita ang imong kaluy, ug luwasa kami, Ginoo. Kaluy kami, Kristo, kaluy kami, ipakita ang imong kaluy, ug luwasa kami, Kaluyan unta kita sa Dios nga magahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Kadto unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga maghupay sa imong katawhan pinagi sa pagpasaylo ug nagdumala kanila pinagi sa paghigugma. Ihatag ang espiritu sa kinaadman nga imong gigamit aron pagpatunhay sa disiplina tungod sa pangaman ni San Gregorio, imong Papa. Itugot nga gumikan sa pag-uswag diha sa kasanto sa ilang panon. Madangat sa mga magbalantay ang kalipay nga walay katapusan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Colosas. Gikan ni Pablo, apostol ni Kristo Jesus tungod sa pagbuot sa Dios, ug gikan ni Timoteo nga atong igsuon. Alang sa katawhan sa Dios sa Colosas nga mga buotang igsuon nato diha kang Kristo. Maghatag unta kaninyo grasya ang kalinaw ang Dios nga atong Amahan. Nagpasalamat kami kanunay sa Dios ang Amahan sa atong Ginoong Hesukristo sa among pag-ampo alang kaninyo. Kay nakabalita kami bahin sa inyong pagtuo kang Kristo Jesus ug sa inyong paghigugma sa tanang katawhan sa Dios tungod sa paglaom nga gitagana kaninyo didto sa langit. Nasayran ninyo kini kaniadto sa dihang gisanyaw kaninyo ang matuod nga mensahe nga mao ang maayong balita. Miabot kini kaninyo ingon man sa tibuok kalibutan ug naghatag kinig bunga sama sa nahitabo diha kaninyo sukad sa pagkadungog ninyo sa grasya sa Dios ug pagkasayod sa matuod nga kinaiya niini. Nakatunan ninyo kini gikan ni Ephras
ang atong minahal nga katabang o buutang alagad ni Kristo. Gisuginlan kami niya sa gugma nga gihatag ninyo sa Espiritu. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salamat sa Diyos. Nagsalig ako kaayo sa Dios hangtod sa kahangturan. Nagsalig ako sa kaayos sa Diyos, hangtod sa kahangturan. Ako sama sa usa ka buhi nga kahoy sa nga olibo, diha sa balay sa Dios. Nagasalig sa kaayo sa Dios hangtod sa kahangturan. Nagsalig ako sa kaayos sa Diyos, hangtod sa kahangturan. Pasalamatan ko ikaw kanunay tungod sa tanan nga imong gihimo kanako. O gis-isangyaw ko ang kaayo sa imong ngalan at ubangan sa imong buutang mga alagad. Nagsalig ako sa kaayos sa Diyos, hangtod sa kahangturan. Malindog palihog. Alleluia, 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 alleluia. Agay ko ang Diyos, alleluia. Ang Ginoo mana kaninyo. Manausap kanimo, Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. himayaon ikaw o Ginoo. Bibiya sa Jesus sa sinagoga o niadto sa balay ni Simon. Niadtong higayuna gihilantan ang ugangang babae ni Simon o gisultihan nila sa Jesus bahin kaniya. Miduol siya o mibarog sa kiliran sa gihigdaan sa masakiton o gipapahawa niya ang hilanat. Gihuwasan ang masakiton o diha-diha, mibangon siya og misilbi kanila. Sa pagkasahumsum na, ang tanan nga may mga higala nga masakiton sa nagkalain-laing balatian, midala kanila ngadto kang Hesus, o giyang gitapion ng iyang mga kamot sa tasatagsa o giayo niya silang tanan. Gikan sa daghang mga tao, nang gula usab ang mga yawa nga nagsyagit. Ikaw mao ang anak sa Dios. O gipinahan sila ni Jesus sa dili pagpanugilon, kay nasayod man sila nga siya mao ang Mesiyas. Sa pagsubang sa adlaw, mibiya sa Jesus sa lungsod ug miadto sa usa ka dapit nga waaw. Ipangita siya sa mga tao ug sa diha nga hikit-an na siya, ila siyang gipugngan sa paglakaw. Apan mingon siya kanila, kinahanglan nga magwali ako sa maayong balita sa gingharian sa Dios ngadto usab sa ubang mga lungsod, kay mauman kini ang tuyo sa Dios sa iyang pagpadala kanako. Busa nagwali siya sulod sa mga sinagoga sa Judea. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, Kristo. Mayong gabi sa tanan. Mga igsoon, ang Ebanghelyo nga atuang nadungog karon, kini nagpahinumdom kanato unsa ka importante ang atuang mga pagampo nga ihalad o gidala nato ngadto sa tuang Ginoo. Tingali dunay mga tao nga nagpaampo kanato or kita mismo doon natay mga tao nga giampo tong gihalad sa Ginoo nga mao ni gusto nato nga mahitabo ngadto kanila or mahitabo sa tuang kaugalingon. Tingali areya uban kanato karon nagampo ta nga ayuhon sa mga sakit ang membro sa tuang pamilya.
Kung dili ba ka ayuhon ang mga na nagka-bingkil nga mga relasyon diya sa matag pamilya. Kung dili ba ka ay nagampo ka nato karon ngadto sa Ginoo nga unta usbo ng iyang bana o usbo ng iyang bana o iyang asawa sa bati nila nga mga kinaiya o mga batasan. O baka nagampo mo nga mausab ang kinaiya sa inyong mga anak. Daylain mo og gihalad ngadto sa Ginoo mga igsoon. Okay bawo kita mga igsoon nga ang tanan natong gipangayo sa Ginoo iya ginangaihatag nga ri kanato sa insaktong panahon. Si Ebanghelyo nga atong nadungog mga igsoon, nakita gyud nato nga daghan kay mga tawo nga nagdala og mga basakiton ngadto sa Ginoo ug ang tanan iyang giayo. Tani nato makita nga dili gayud mobalibad ang Ginoo sa tanan nga mga tawo nga nanginahanglan sa iya og panabang. Andam gyud siya nga ihatag kini sa mga tawo nga nanginahanglan niini. Una nga dili ta mohunong sa pagpangayo ngadto sa Ginoo sa unsa may atuang gikinahanglan. Material man o spiritual na kausaban sa tuang kaugalingon. Dili ta mohunong sa pagampo sa mga tawo nga gusto nato nga mausab. Kaya ang Ginoo kibaluta nga siya ang muusab. Dili kita basig nagtuo maguta usahay mga igsoon nga pinaagi nato mausab ning mga tawhana. Kini mong bana, kini mong asawa, kini mong anak. Yung dominyo mga igsoon, na dili kita makapausab sa mga tao nga naas tong palibot. Pisag ikaw ginikanan ka, dili ka makapausab sa imong anak. Ikaw ba na kaurasawa ka, dili ka makapausab sa imuhang kapika sa kinabuhi. Dili ka makapausab niya ng imong silingan nga bati ug batasan. Kinsay makausab niya na? Ang Ginoo. Ginoo mga igsoon mo na nga di ta mohunong sa pagampo alang kanila. Sa mga tao nga nakapasakit kanato. Kamo nagampo ba mo sa mga tao nga nakapasakit ninyo? Inyo bang giampo ang inyong mga kontra? Or basi nagampo mo nga namatay na pud sila para wala na po'y magsamok-samok ninyo. O ginana inyong pagampo, digid mo dunggon sa Ginoo. Kung atong tanaw ng kinabuhi ni Santa Monica mga igsoon, pila ka tuig siya nga nagampo siyang anak nga si Agustin na makaangkon utag conversion, na mausab ang iyang kinabuhi. 17 years niyang inampo, kung tuod man, gihatag kini sa Ginoo. Una nga, kung karon nagampo mo, doon na mo yung mga tao nga giampo nga to sa Ginoo, ipa og pila na katuig niyong giampo niya na, base ko sa kasimana pa mong nagampo. Tanawa ang gibuhat ni Santa Monica. Kung sa may hitabo ni San Agustin, o siya kabanggiitan nga doktor sa simbahan. So mga pagampo na to mga igsoon, dili gina siya masayang. Makapalig-on ka na siya sa tuong pagtuo nga to sa Ginoo. Muna nga, kung doon na mo'y mga pagampo karon na wala pa tubaga sa Ginoo, padayon lang sa pagampo. Kaya mga grasya nga gihatag sa Ginoo nganha kaninyo, ihatag na sa Ginoo sa insaktong panahon. Kung moabot man gani ang panahon mga igsoon nga ang grasya nga atong gipangayo sa Ginoo, iyan ang gihatag kanato og atuan ng madawat, dili pud ta makalimot sa pagpasalamat. Hindo may mga igsoon nga sa unang bahin sa tuang ebanghelyo karon, nahuman, naayo, nahuwasan sa hilanat ang ugangan nga babay ni Simon Pedro. O siya ang gihimo, ni barog siya ug mialagad kanila. Iyang gialagaran sa Jesus ug ang iyang mga kaubanan. Sa ito pa mga igsuon nga mga grasya nga atong madawat di ay gikan sa Ginoo, magtupmod kini kanato sa pagpangalagad usab ngadto sa uban. Kay usahay biya nato doon na tay mga gipangayo sa Ginoo. Kay kumuabot ta gani kini makalimot ta sa Ginoo. Kusog kay ta moampo ang muna Ginoo, tabangi in taon ko nga kining ako ang bana makatrabaho unta og maayong trabaho. Ginoo tabangi in taon ko nga moasinso ang amo ang negosyo. Ginoo tabangi akong anak nga makahuman og eskwela para makita siya og trabaho. Pero mahatag na sa Ginoo ang atong gipangayo, makalimot na ta. Makalimot na. Dili na ta mosimba kay mauna na busy na sa pagpangnegosyo. Dili na mosimba tungod kay kapoy sa trabaho.
Nakalimutan nga, ang grasya nga naa ka natong tanan, gikan sa Ginoo. Dayon atuara nga malimtan ang tanan. Una nga, kung ang mga grasya nga ito ang nadawat, gikan sa Ginoo, atuwa ka ng gamiton usab sa pagpangalagad nga ito sa uban. Ang grasya nga naa karon nga ito ang nadawat, gihatag na sa Ginoo nga naa kanimo, dili na para imuha, kundili para usab sa uban. Pinaagi sa pagpangalagad nimo ngadto kanila sa kinasing-kasing gayon. Kaya pagpangalagad nato sa uban mga igsuon, mao kana siya ang bunga sa mga grasya nga ato ang nadawat. Igrasyahan ka sa Ginoo, mamahimo pud unta kang grasya ngadto sa uban. Ug sa paghimo nimo niini, gikahimutan ka sa Ginoo. Sa pagpadayo nato nining santos nga misa, ato ang pangayoon ang grasya sa Ginoo. Kadiha sa panaw sa tuwang kinabuhi, kuno naman tayo gipangayo sa Ginoo kung iyang ihatag nga ri kanato. Ato unta kini dili unta nato malimtan. Ug ato kining gamiton pinaagi sa pagpangalagad pud ngadto sa uban. Hinaot pa unta. Sama sa mga tao nga nagdala ngadto kang Hesus sa tanang mga masakiton o giyawaan. Dad-o nato karon ngadto sa atong langitong amahan, ang tanan nga nasakit, naguol, ug nang ginahanglan sa iyang makaalim nga gugma. Magampo kita, Ginoo dungga nga among mga pangamuyo. Ginoo ang nga mga pangamuyo. Nga ang simbahan mangita nga makalingkawas ang mga tao gikan sa bisan unsang makababag sa ingon makadangat sa ebanghelyo ang ebanghelyo ngadto sa tanang tao sa atong panahon. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang Ginoo maghatag og paglaom og kadasig ngadto sa gutom nga kalibutan nga sa dili makiangayong paagi nahikawan sa pagkaon, sa bisti o sa kagawasan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Nga sila nga nanag-antos sa kawalay paglaom o kabalaka, makakaplag diha kang Kristo o kasiguruhan kay siya man ang dalan, ang kamatuoran o ang kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pangamuyo. Nga sila nga nag-antos sa mga balatian, diin ang pagkinabuhi na himong mabugat nga palasunon, makakitag kahulugan diha sa ilang mga pagsulay. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pangamuyo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, ngang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang mga nangamatay ug sila nga nagbangutan, makalaom diha sa kabanhawan ni Hesus. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pangamuyo. Magagahom nga mahan, bantayi ang imong banay. Panaripdi ug ampingi kami diha sa imong pagamuma, tungod kay ikaw man ang tanan nga among gilauman. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo. Dawaton unta sa Dios nga mahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa imong kamot. Galang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan. Alam usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niya santos simbahan. Ihatag kanamo ang pasaylo o Ginoo aron sa among pagpasidungog kang San Gregorio. Magpulos kanamo kining gasa nga sa imong paghalad niini imong gihatagan og gahom sa pagpasaylo sa kasalanan sa tibuok kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. among ibayaw ato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Ang ngayon matarong.
Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Hangay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit. Kay mong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa piyesta ni San Gregorio, sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagi sa panig-ingnan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinaagi sa iyang pagwali o gipanalipdan pinaagi sa iyang pangaliya. Nga makapahimuot gayod kanimo ug busa uban sa panon sa mga anghel ug mga santos, nagaday kami sa imong kahalangdon sa walay hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kadahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana sa kaitaasan, daygunang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa Santos gid ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos sa ning mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo nga lawas o dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, bihatag nini ngadto siya mga tinunan og miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo napanaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron pagkandom sa kamatayon ug pagabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo mahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas o dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinunumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Jose among Obispong Tigdumala, ug sa tanan nga mga pari. Hinunumi usab ang among maigsoon nga nangamatay, ang among gihandom suloding santos nga misa karon. Malaumon nga banhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy.
Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ihang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daykon ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Kristo imong anak. Inaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makagahom nga amahan. Diya sa kayo sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahaturan. Amen, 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 amen. Karon magampo kita samahan natong gamito ng mga pulo nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo, nga naka sa manalangin, pagdayon ang imong ngalan, umabot ka na mo ang imong gingharian, matungmal ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit, ang kalanula mo sa matag-adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, upasayloa kami sa among mga salam, maingon na napasaylo kami sa mga nakasalatan namo. Ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, inunuan sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo ngay mo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa salaog mahilayo sa tanang kasamok. Samta nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo, among manunubos. Kay inuman ginarian ang mahumog ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Kristo nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kaubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kayusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manasab kanimo. Ipakita ta ang timaan sa atong pagkamanagsuon. Peace panagdaig. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan, maluoy ka kanamo. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan, maluoy ka kanamo. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini mo ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit alang sa bangkitis sa Ginoo. Ginoo, dili ako ay magkalawat kanimo. Apan ipamulo mo lamang, mamaayo ako.
Magampo kita. O Ginoo, tudloi pinaagi ni Kristo ang magtutudlo. Sila nga imong gipakaon kang Kristo ang pan nga buhi. Aron sa among paghandom kang San Gregorio, makakaton kami sa imong kamatuoran ug maghubad niini sa among kinabuhi diha sa gugma alang sa uban. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manawsab kanimo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga magagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, dadaan ninyo kanunay ang gugma ug ang kalinaw ni Kristo. Salamat Salamat sa Diyos.